Si San Pablo sa unang pagbasa miingon gyud, likay ninyo ang bisan unsang kadautan. Magkinabuhi gyud ta sama nga sakop sa lawas ni Kristo. Niya ang tubag nato sa Salmo sa to. Pagpuyo kamo ingog Dios. Ingon nga kamo. Sunan ka na ingog Dios. Gusto mo magpuyo og ingog Dios o ingog yawa? Ha? Kung magbuhat na gaitag dautan, nagpuyo na ta ingog yawa. Hadlok ra ba jud kay ta mingon ayaw na pagsigyaw-yaw nang yawa pa diri kay mayawaan ta. Mao na tungod sa kahadlok natong mayawaan, mura na noon ta giyawa. Tungod kay wa naman ta magpuyo ingog Dios. Likay ang tanang kadautan niya na i-mention si San Pablo, labi na gid ng kahakog kay kana kunong kahakog usagi na siya ka pagsimba sa Dios kay kana manguntaong hakog ang iyang gisimba mauna ang iyang kwarta. Unang dinagi na siya mopalit og slot kay kwarta gyud. No? Kay ikaw pa dir wa sa ka magsimba ng kwarta, sige man kag baligya ng slot. Wa kay nighuman ninyo og palit og slot, igasto ra na dinhi simbahan. Wa koy dad-on ana. Nalay gamay kanang stipend. Pero di masana diha ang stipend magikan mo na sa akong siging dupa-dupa. Ana. Mao na nga likayan. Nakaron unsaon man paglikay si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang iyang pagka-Dios nag-una gid ay sa iyang batasan ang pagtabang sa mga nag-antos. Kanang nag-antos ba mo ginay tabangan pananglitan guol kay imong bana nga di nakaadtos kabit kay imong gibawalan, nag-antos na siya wa tubag. Kung ang imong asawa hapit na maghikog kay imong gikuhaan sa iyang cellphone kay magsigi naman siya video call sa iyang kabit, unsa man na nag-antos na siya wa nag-antos. Ang imong anak kuhaan nimo cellphone kay nanguyab na, nag-antos. Mao na aron di ka makasala atiman na gyud ang nag-antos. Ana pasabot lipaya ang nag-antos. Mao na kinabuhi ni Kristo. Tanawa ang mga Pariseo o ang mga Hudiyo, nag-antos man sila ni Hesus kay mura man sila mainsulto. Mura na ang mga tao adto naman mudayeg ni Hesus. Buot nilang patyon si Hesus. So aron mawa ang ilang pag-antos, gitugyan ni Hesus ang iyang kaugalingon aron patyon. Ang tanan gid nilang gustong buhaton ni Hesus, lud-an ang iyang naong, tamparuson, bugal-bugalan, kulatahon, purong-purungag tunok, sigihag latigo. Gihatag gid ni Hesus aron di na sila mag-antos, aron malipay sila. Mao nay pagpuyo og kinabuhing Dios nun. Nya kamo, okay na ninyo? Ano niyo man kung tutukan? Mao man sana ang gibuhat ni Maria. Si Maria mo bitanan apil gina sa atong mo nang apil gina sa atong misteryo sa rosaryo, ang misteryo sa kasakit. Nga naman, diha dapita, gilipay ni Maria ang mga buangon. Kaya ang mga buangon, katong nalagot ni Hesus, nag-antos na sila ni Hesus. Di na kung sila hapit katong, sige na lang sila sabot-sabot kung saon pagpatay si Hesus. Kay baos Maria ana nga nag-antos sila, munang wa gyud siya mubabag sa dihang si Hesus ilang gidakop, gikulata, gipaantos o gipatay. Wala nindot kayo. Karon unsaon man nimo pagwagtang ang pag-antos sa imong bana nga wa nakaadtos kabit. Imo siyang ingnon, andam kong mag-antos para nimo. Pwede na kamo adto. Di ba? O di ay mong bana adto, tinuod ka day. O lagi tinuod lagi nang ako. Di na ko masuko nimo, muhilak na lang ko. Sige na, you may go.
Nya balik lang niya diri anytime. Andam ra gyud ko 24/7. Nindota nga lagi. Wag tang dayong kuan, wag tang dayon ang pag-antos sa imong bana. Mo nay una. Ikaduha nga trabaho sa Ginoo ang pagwagtang sa sala. Ikaw niya pa dir, og pagwagtang sa sala, niingon kong lakaw ngadto. Wa na, nakasa na to. Siya nakasala, kay daan naman to siyang nakasa. Pero ikaw, nawa ang imong sala. Sala sa kalagot, sala sa pagdumot, sala sa pagkakananaang self-righteous. Nga mura na kag-amo sa imong bana, or amo sa imong asawa, or amo sa imong anak. Imo na silang kontrolon. Dako kay nang sala, kay murag nagpakaginoo na kaana sa yawanon nga paagi. Di ba? So, nakakasa. Karon sila dito, sigig pakasala. Kanya-kanya man tagkaluwasan. Ang kaluwasan, dili na magtakod-takod. Kinahanglan gina ni mo desisyonan. Di gani ka mo desisyon na mo dawat o mosunod sa paagi sa Ginoo. Di gyud ka maluwas, bisag asawa pa ka, bisag bana pa ka anang purti kabalaan nga tao. Di gyud ka maluwas. Muna ingon sila nga, ang sala sa amahan, dili mo takod sa anak. Ang sala sa anak, di sad mo takod sa amahan. Wade mo kibaw na. Wa mo kibaw. Naana ay gisulti na ni Hesus katong dihay ilang nakitaan nga gikas pagkabata buta na nya bakol mo siguro to nya nangutana si San Pedro mo siguro to nangutana, Lord, kinsa maning sala na nakapahimo niyang ingon ani, ang iyang papa o iyan ning sala? Nagisilutan siya sa Ginoo. Ayun, Ginoo ayaw wa ni kaning ni ang maong silot nahitabo ni kay naay yawa, gipasod ang yawa sa kinabuhi aning tawhana. Ngunang ni ako aron pagpawagtang aning yawa. Pasabot kun mo welcome tas yawa og yawanon nga hunahuna, maglisod gyud tag dawat sa Ginoo. Unang ang sala mo'y atong kuhaon pag-una. Asa man nato kuhaon ang sala, gikan gyud sa atong kinabuhi. Nya mutakod ra sad na pinaagi sa imong influensya ngadto sa uban. Mo na ingos Kristo, isangyaw ang maayong balita. Na mga tao din reporting lipaya pagkakita nila ni Hesus nga nag-ayo og mga masakiton, lipay kayo. Ang mahal nga Birhen Maria sad hangtod karon naghatag og kalipay nganuman wa man siya sala. Kana man kung taong way sala, ilhan na nato maghatag nagkalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Yung nalipay karon ako. Pumuntan na siya. Kaya naguol gani siyang naakas iyang tupad, pasabot na kay sala. Beka na tanaw na po sa inyong mga naong, murang magmasulubon kayo. Nalipay mo ron, ngani ako dire. Iyon sa kong ulo-uluhan. Yung kausadaan day kapadir, of course. Ang atong misyon kada adlaw, sige lang kitag hinulsol sa atong mga sala. Yes, makasata, pero sige yung hinulsol. Ayaw yung kuan, mag-ana man gina, tanawa ng anak na siging suyok. Niya, maghinulsol siyang sala. Pagkalipayas siyang ginikanan, siya sad malipay. Kaya inikawa lagi sa sala, ang musunod anak, kalipay. Mo na, ang ikatulo nga misyon sa anak sa Dios, tighatag og kalipay. Mo nang ingon si Kristo, isangyaw ang maayong balita, ang kalipay. Na siya. So mo na lipay gyud ang kanang banang mga bit, nya mobiya siyang kabit, nya mo declare na siyang asawa nga ikaw na gyuday, ako nang gibiya na kong kabit. Murag maibtag tunok ang asawa di ba? Makayo, hay, salamat intaw nakaamgo na ning panuway dako. Di ba? Maurasan na ang katong babae, nagtikubo, gabawog na lang lawas, 18 katuig, di katuyhad.
Pag ingong yung Kristo na ayo na ka, pag tuyhad yun, pastan, lipaya unsa may gikuha ni Kristo dito? Ang yawa. Kay kanang sala, mauna ang presensya sa yawa sa atong kinabuhi. Muna ay yung kumpiyansa nang litan imong anak. Kuan kayo, tawag ko na itong badlungon, nya imong sige hagbadlong, bantay ka niya, makasa yung ka. Oh, muna ayaw yung badlunga ang anak nga gitawag ni mong badlungon. Kung saon man, dawata ang iyang kinaiya. Nya sunod, kuyugi siya sa iyang panaw sa kinabuhi. Mauta na din nga bata, magsagit-sagit din sulod, maingon dahin ko, dadaan at tos gawas. Ano man, ang gustos bata, syagit man. Nya di man amoy gusto na to din itos gawas, pasyagitan nagmayo, kuyugi siya, di yung kakasaan na. Awa, di ba maluya na, matuog ng bata. Iguman. Sige syagit. Oh, matuog na ikataon-taoran. Na, kanang magdagandagan bata din nga sige ni magpugong ay lagi dagan anton makasa na lang ka hindi ka suko naman ang parin awa na imo na kong gilibak di ba imo pa jud kong gipasangin lang portenda ko ang sana iligdagandagan sa mata kuyugi ra gud ngadtos gawas padagana na nadako-dako naman atong parkingan padagana pabuta pa ngadtos kalubihan ana awa di babdang ta nagtaod-taod tuog na oh nganong imo magyumpog so diyan pa din ako kasimba ay sus kanin tibuok din ning ground simbahan ni ana asa lang pili lang kag lugar dire ang kani din hisulod formal worship bitos gawas gitawag natong natural worship okay nature worships God man sad di ba ora natural worship to dito nya ni antos pag yung kas imong anak wa jud ka masuko imo ra siyang gikuyugan siyang dinaganay dito nawagtang pa imong kolesterol imong sugar ni us-us pa kay perti nimong singutag gugod-gugod sa imong anak dito wa pagin masuko wa sad masuko imong anak aporte nimong langita na di ba yung kontotokan ng kulismaot man na inyong mga anak wala na salig lang ni father way anak kinahanglan pa dayta mo pa anak aron lang kita kasabot anak importante kalipay ang ihatag nabitan ng kada palit og slot ninyo dinhi pastilan naghatag gid mo kalipay sa simbahan gahapon yan naman to atong halin niabot nag 9,094 atong halin sa DOPS nya ang ato sang MMTL 3,359 na atong halin. Pakpak na nag-increase na. So kanindot ana ambot mahurot baka ning MMTL na to ani 1,641 na lang ka slots tag 500 nao na to mahurot bagid ni kay karon na ra baning Sabado na to ang katapusang gamit ani. Kamo na kining kalipay nga atong ikahatag ngadto sa uban labing minus mga 2,500 ka kabus nga pamilya ang atong paambitan aning atong mga 5 kilo rice nga anhin nato kuhaon aning special slots nga atong gipamaligya nya sunod na sad karong November ang ato na sang pagpamisa sa mga kalag kana dako ng kalipay espirituhanon ihatag nato sa mga kalag sa purgatorio nya naasa taroy bag-ong gihangyo nga magpamisa pud mo sa mga santos pasalamat og pagdaig og paghimaya sa Dios pinaagi kanila so sugod na mo karon na atay mga special dihang mga envelopes gipanghatag suwatis nga sa mga santos ngano man kay sila nagpaambit og kalipay nato mo express pud ta sa atong pag-recognize sa kalipay nya kanang taong malipay muhatag man na inigsuwat timog 12 kangan sa mga santos ato nang basahon dinhi pakapini lang sa doog pamisa ana ano mura mo malipay nga mutakod man na nato ang santos nga atong pamisahan nakapamisa na mo mga santos amo na nya kamong mga online parishioners ang inyo rang buhaton
isuwat lang or i-text, i-message lang ang mga santos na inyong pasalamatan o inyong handomon nining adlaw sa mga santos. Nya mo na itong basahon ko tob November 1. Nga naman, di sa tamo basag mga kalag. So gikan October 30 hangtod November 1, kanang tanan ninyong pasalamat o pamisa sa mga santos mo na itong basahon. O ang maong pagbasa makapahimo natong connected ngadto nila kay ato man silang gihinumduman, ato silang gihatagan og pag-honor pinaagis pagpamisa. Maningkamot sad ta og manghinaot ta ng ilang mga hiyas mutakod sad ngan hinato. Ang hiyas sa mga santos sama ni San Roque nga wa gyud mahangol og kwarta, wa mahadlok sa kasakit o sa kamatayon, matakdan ta ana, malipayo na kay tastanan. Dili na ta magsigi og kisi-kisi anang pangita ng kwarta, mangayo gid ta nga maayo gid ta sa atong sakit. Kay si San Roque wa man maghimo ana, pero naa siya kalinaw o kalipay. Nahimo pa siyang healing or healer saint hangtod karon. O di ba? Dako kay nang grasya. Mao na matakdan ta sa atong mga handomon og pasalamatan nga mga santos. Sugod na karon hangtod na November 1 nya. Sugod November 2 hangtod November 30, basahon sa nato ang tanan ninyong pamisa sa mga kalag sa purgatorio. Kanang mga kalag gimahal nato atong handomon kay makahatag sa na og kalipay nila og kita sad lipayo nila in return. Mao na siya ang mga anak sa Dios. Mao kana ang package sa lawas ni Kristo. Kita mga bahin ni Ana.